Banting ani. Bay, Kita ka diha, bay? Sus buanga nga. Wa pa ko kita ikaw. Ano pero may mukuan bay kanang trabungko ba? Prepreg na. Prepreg na ang bitaw nimo, bay. Natay mo siguro ka, bay. Ako adiri, bay. Naa sa ako adiri, bay. Sa man mo ada, bay? Insik-insik ra man eh. Mahalin bay da. Kini bay, murag mao na guro ni bay, murag di ni masud puspuro bay. Dako oh. Bay. Ay giahak tambayawan man ni bay. Ano bay? Ano bay? Bay, Bay. Naglain man kung tiyan lay ito. Tubig inom ato. Tubig ato sapak. Anong lain? Pila diya? Kalibangon ko bay uy. Di libang diya pwede mo na diya lagot. Di gyud pwede di uy makasabaan ta tag iya oh hawan ra ba kayo. Na nay nay tangad oh. Tangad bitaw sa no, bisig sukon tag iya ato ato ta sa mga na. Kalibangon sa ko. Ha? Ari ta sa kay kalibangon sa ko. Lain sa nino bay. Natakdan ko nimo bay kato gini siguro tubig bay. Mao lagi ni na no. Tarong ba di di ta kasabaan to. Nari kay kalibangan dito. Na may kalibangan ako dito katong sa una ko limot-limot pagka mura sa kag tiguang na noon. Tanan. Ito ang dating daw eh, basta una nga babatanon pa ta nga mga 5 anyos pa tong edad diya tam libang sunahan. Ah. Oh, yan yan. Karon ninom na ta. Sa Di may kalibang baka ko naglibo no adnar ba ni kung lubot og bawl. Buwas gani kay dili ni siya makalibang basta dili atos kwarto. Ha grabe siya sa imong igit. Luuran mo kay ni akong tae ba. Unsa man ning ingon nilang imported ning kapayasa nga namuwak may noon eh. Sa ni kapayasa lagi. Ang kadimas ba yung aning kapayasa eh kay dugay naman kay kung tanong nga nganong buwak may noon eh wa man ni bunga. Bungot sa ukok. Malas mo kapalitan. Wa ba kani ingon nga daot ning kapayasa gihimo ning kalibangan ni akong yuta god. Nganong inani mo ning kapayasa nga pati mahalas palit akong luyong ani. Sus! Paitap ni lugar na daot gid kanina sa gihimong kalibangan ning lugar ko. Daam ligo yung mga tao, di ko pila yung lingaw ng mga tao, yung mga CR yung mga tao ring mangagi ni kung yuta himo magkalibangan. Tara tara try, try. Mao ni mga tawhana di ay ang tikalibang diri. Ang libang na sa dili himo ni kalibangan nila na akong yuta. Kini mga tawhana mao gid ni kalibang ning yuta nako. Tingnan ako nun di gid ako pakalibangan na akong yuta. Nganong anhang yung malibang? Karon lang gid mga tawhana. Kini mga tawhana mao gid kalibang. Bay, bay, bay. Dali, bay. Dato ko bay, dari ko bay. Hoy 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 hoy. Hoy. Ari ko mo dra. Dili mo dra. Ay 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 ay. Kamo di kalibang. Malibang mo no. Malibang mo. Klaro kay mong libang mo. Ay di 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 mo di mo di mo duha magstorya ta ninyo. Kinsa ba ka? Ako tagiya ninyo ta din he. Ha? Kamo di kalibang aning yuta ako dre. Hibaw mo gahapon ha. Hinganhe ko dre gahapon, ha? Dako kayog tubol di ana ang akong nahikapan. May gani wa na ko yutake. Paghikap na ko sus, sus bahuar mag animal. Kamo din duha, ha? Hibaw mo di na ako di pagkalibangan ni akong yuta. Oh, sir say nagsugo nimo sir nga kanang hikapa ang tubol. Sus, kamo ay abin mo sir, ang yuta bisin pagkalibangan, bisin paggihian, yuta gyapon na. Oo. Unya, magbuot ka og di na ako pagkalibangan. Hibaw ba mo nga kining yuta na akong gipangga, gimahal ko ni, gibuhisan ko ni sa gobyerno kay para nga akong tamnan dili imong para kalibangan. Ano man tamnan nimo di pagkadaot na nga kanang abono man gyapon na. Abono. Hibaw ba mo? Na ako'y kwartay ka ba itong abono? Nganong iuha may kunong hugaw ninyong tae man gyud kuno may ako abono na akong yuta. Di di man sir, sir. Ang kanang tae nimo, paminaw nimo. Ug ako ag ako abono sa akong tanom, mudako ka. Wa man ka mudako nga ikaw mo'y kuan sa imong tae nya abono na imong tae wa man ka duha man ka katubo. Sir, ang yuta sir, ang tae mahimo man gyapon ang yuta sir. Di lagi. Ayaw lagi mo kalibang sa akong yuta o gusto mo adto mo sa lain nga yuta. Ayaw niya akong yuta. Di ka palibang sa imong yuta. Ayaw kalibang. Oh, para nga di na mo makalibangan imong yuta. Hangira ni, hangira. Oh, hangira. Nga may pangin man mo na yuta, ako ang yuta. Magbuot ka, ako may tagiya. Kakamay ni buhis sa gobyerno ani. Ikaw magbuot sa kalibangon mi, ani imong yuta. Di lagi na ko pagkalibangan. Nganong di man nimo pagkalibangan? Nganong nanano man ka aning hagunoy lagi og Mahugaw ang akong yuta. Mahugaw ang akong yuta. Unsa may gamit aning hagunoy di nga? Ang hagunoy para ilong man. Ano mo ni tubo ra man ani apil-apil mo ko ninyo sa. Oh. Guguba na naong nimo ay guguba na naong. Batay pa kay naong gubuon pag nimo. Ay pag kalibang dire, balak mo to, balak mo mga tao. Unsa? Unsa man buwa mo lang? Dili malibang din ha! Dili malibang din ha! Ano mo mong taong? Ayaw lagi mo kalibang din! Kabuang nga ka ba? Di lagi malibang! Magsalbahis ka. Tungod sa kadugay na nimo sige gistorya, sige gyaw-yaw, sige gyaw-yaw. Ganiha ra mi kalibangon, tanawa. Di naka tain ra mi no na ni among kurol. Magit na ko.